Sa Lapu-Lapu City Consultative Meeting, ipahigayon uban ang mga island hopping operators, mga nanag-iya og dive shops ug ubang mga nalabigit sa water sports. Si Luan Merondina sa report. Atol sa gipahigayong consultative meeting, gipasabot sa pangu sa Senro Emmy Bunghanoy ang katuyuan sa pagpangolekta og environmental fee alang sa mga lokal ug langyang turista nga mogamit sa kadagatan sa dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa ilang lulinghayaw. Opisina sa Senro, nagplano nga kanang mga buok nato, butangan nato pagaling nga niya CR sa dili magubang ito nato sa dagat. Di tulitapon sa siya nato. O nga kagamitan mo doon, kaya importante sa environmental fee nga kapag hapon ito, asa na ito ilagay ito ng mga ugaw. Sa proposed ordinance nga giduso ni Konsehal Annabeth Quizon, tag 100 pesos ang kolektahon sa matag langyong turista, samtang 50 pesos sa mga lokal nga turista. Usa sa mga mitambong sa tigom ang island hopping operator nga si Mark Ramirez. Matod ni Ramirez nga samtang nasabtan niya ang katuyuan sa proposed ordinance on environmental fee, nang hinaot siya ug ang iya mga kaubanan nga mapaubsan lang unta ang kantidad niini ilabi na alang sa mga lokal nga turista. I'm not really against ilahang environmental project because other tourist attractions in Philippines nag-implement naman na Boracay, Coron, El Nido, Palawan. Pero ang amuan lang ba medyo hangyo lang may gamay kay medyo taas ra, medyo ipababa gamay lang. Siguro 20 pesos enough for locals. Sa phone interview, gipasabot ni Konsehal Quizon nga tumong sa consultative meeting nga mapaminaw una nila ang unsa may mga sugyot sa mga namatigayon sa maong sektor aron mahanay na ang proposed ordinance. Kani siya pagatun-an pa nato kay dili man ako ra mo'y author aning maong ordinansahon, upat man mi kabuok kunya appeal pa jud ang atong executive sa atong city treasurer, ato ni siyang gitan-aw murag na ay posibilidad kung mo tubot si mayor ato sa pud siyang paminawon og okay ba siya sa suggestion aning atong mga pump boat operators. Lakip sa gipaabot ni Ramirez nga mahatagan og katin-awan atol sa tigom kung may mga guest siya nga gikan sa lungsod sa Cordova. Ilang giingon ma'am nga kay magbutang man gud sila kuno og daghan nga bantay dagat nga kung wala pa sa area ilang pangolektahan. So medyo murag na nay boundary ang dagat nato ani. Aman tayo'y ordinansahon pod nga naa pa sa City Council ug asa man gyud dapita ang kanibitang gitawag natong marine protected areas sa atong syudad sa Lapu-Lapu. Atol sa consultative meeting, mipadayag usab og kaandam ang ubang mga magpapatigayon nga ipaagi lang sa QR code o digital payment ang pagbayad unya sa environmental fee. Kini gawa sa plano sa komitiba nga magbutang og mga booth o lamesa sa mga pantalan sa Punta Engaño, Angasil, Marigondon ug Maribago. Dugang ni Quizon, kung mahanay na nila ang proposed ordinance ngadto sa konseho, mag-schedule na usab sila og laing public hearing kabahin niini. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.